Na? May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako sa kanunay manghinaot nga naamo sa sulod sa inyong panimalay nga mayong kahimtang, mayong panglawas, o mahinangpon kanunay nga mamati sa pulong sa Dios. Bin magabasa bay noon sa kasulatan. Nasayo na ta nga kitang mga Kristohanon nga mauni ang atong gimbuhaton matag adlaw nga kanunay kita mamati sa pulong sa Dios aron kanunay ni buhi sa atong kasing-kasing ug una-una. Ug nasayod na ta nga ang atong paglaom ni aning kasulatan. Muna nga importante kay sa tao nga magtuki kita aning kasulatan o bin mamati ba. Kay sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, lumalabay lang ta aning kalibutana, unya sumala sa atong nasayran nga gisulti sa padayag sa Dios pinagi aning kasulatan nga dunay gitakda nga panahon nga mo na nay paghukom aron ang tanang tao hukman sumala sa ato mga binuhatan. Ingon ana ang gipadayag sa kasulatan. Mao na nga gikinahanglan sa atong pagkinabuhi. Magtuki kita o para makat-on ta ug unsa ang kabubuton sa Dios aron atong makinabuhi samtang nagpaabot niya ang panahon nga gitagal. Kaya wala ta masayon moabot ang atong kamatayon ugma sunod adlaw kay walay tawo nga nasayon nga moabot ta siya. Mao na nga mintras nga buhi pa napatay kinabuhi kinahanglan magatuki kita sa kasulatan. Kay kita gyud ang magbuhat o mangita sa ato ang kaugalingong kaluwasan. Hinuno nagipadayag na sa kasulatan nga wala tay mahimo kung mosalig ta sa tao. Tungod kay walay bisan kinsa nga tawo makahatag kanato anang kaluwasan nga gihisgutan sa kasulatan nga gisaad sa Dios. Wala bisan kinsa. Mao na nga gikinahanglan ang tawo makat-on ani. Kaysa atong pagkinabuhi aning kalibutanan nakigbisog ta sa atong pagpaningkamot alang sa ato ang panginahanglan sa matag adlaw. Paningkamot aron tuman ta sa atong obligasyon ngadto sa atong pamilya, mga anak. Ingon na ang atong pagkinabuhi. Sa atong pagkinabuhi nga naa ta nagkinabuhi ana nagatrabaho ta. Mao nang importante nga ang tawo makat-on ani. Kay magamit na nato sa atong inadlaw nga pagpanginabuhi sa atong pagpanarbaho. Kay kumpleto man ang kasulatan gitudloan man ta. Mao na nga sa makat-on na ta diha na ta makabaton ta og kadasig, makabaton ta og paglaom nga sumala sa gigarantiya sa kasulatan. Og nasayo na ta nga ang gisaad sa Dios dili gid mapakyas tungod kay ang Dios dili man magbakat. Ug mao ni nga ang kasulatan nasulat ni siya tungod sa mao nga katuyoan aron daw makat-on matudluan kung unsaon pagkinabuhi samtang nagkinabuhi ta aning kalibutan nga nakigbisog. Mao na ang ayan nato na siyang magpakabana gid ta ang mga bahina. Kaya kung dili gani ta makabuhat sa atong kaugalingong kaluwasan, wala na gitay paglaom. Ang tao nga patay na wala na siya paglaom. Kanang atong nakita nga mga buhat sa mga buhi alang sa mga patay, wala na ikatabang. Wala na tay ikatabang ni bisan kinsa nga tao tuwa na sa lubnganan. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Nga ang tao tuwa na sa lubnganan, wala na mapaabot nga tabang bisan unsa. Muna, hinumduman na to nga ang kasulatan kung mao gani ang musulti. Dili gini siya mausab, dili madugangan. Kay ang tanan nasulat diri kamatuoran. Mao na gituluan ang tao na sa balaod sa gingharian mao nang higugmaon ang iyang isikataw. Kanang mabasa diya sa Santiago nga niyon. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga nagaingon, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, maayo ang inyong gibuhat. Mao ni balaod sa gingharian nga naang gugma.
Nya magbasa ta sa kasulatan aron makat-on ta sa hingpit na matanong ta, mao na ang pagtuo labing importante. Kay dili kita makapahimuot sa Dios ug wala tay pagtuo. Kay ang kahulugan sa pagdawat sa mensahe sa Dios mao nga dawaton nimo kinasingkasing ug lig-on nga pagtuo. Nga wala gyud pagduha-duha. Mao nang atong gikinahanglan. Unsa may ato ang barugan nga ug lig-on nga pagtuo, kini ra gyud nasulat, wala nay lain. Dili na gini siya mausab, dili madugangan o dili masaysay. Mao na nga atong pagkinabuhi. Magunahon na ta nga lisod. Kung wala kay pagtuo, mo na lisod og mahimong walay kwenta alang kanimo kung ikaw lay pagtuo. Walay bili. Nganong inana man ang tao nga sayon lang kay pag hunahuna og mga butang nga sama na nga dili magpakabana o sayon lang kay nga ang tao makabuhat og dili mayo. Tungod mismo ang kasulatan nagasulti man, tungod kay dili man silutan dayon sa Dios ang tao. Mo na nga gipahibalo pinaagi sa kasulatan gitudluan ang katawhan aron makinabuhi ang kabubuton sa Dios. Mo na gikinahanglan gid ang tao bulahan ang mobasa ug ang mamati basta motuman sa naisulat. Kay kini nasulat mao na importante gini matuman sa tao. Kay dili man ang tanang nagtawag kanako Ginoo makasul sa gingrian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Ug mao kining maayong balita. Mao ni siya ang kabubuton sa Dios ug mao ni ang dalan paingon sa kinabuhi nga dayon. Ug mao na gipasabot dito sa ikaduhang Timoteo nga kini maoy maghatag kanimo og kaalam ug maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na ang pagtuo tanan ang gikinahanglan. Ang ipabuhat buhaton, ang likayan likayan. Kanang tanan pagtuo ang gikinahanglan ana. Nga motuo ka nga giluwas ka. Motuo ka nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga rin sa kalibutan aron pagluwas. Kanang tanan pagtuo ang gikinahanglan. Mao na nga ang kasulatan nagapadayag nga sa karaang panahon ang mga tao gikahimotaan sa Dios pinagi sa pagtuo. Kung mao po na sa atong pagkinabuhi karon sa ato ang kapanahonan. Kaya wala gyud makapahimuot sa Dios kung ang tao walay pagtuo. Mo na kinahanglan gyud ang tao moduol sa Dios, mutuo nga duna gyud Dios. Mutuo aning kasulatan. Kay sama sa giingon diha sa Hebreo nga kung dili ta magtagad kini mo ni gipasabot din sa kasulatan. Sa dako kayong kahigayonan nga gisangyaw nga kaluwasan alang sa tanang tao. Kung dili magtagad, ako nakasiguro nga tanang tao karon nakabati na ng parte aning sa sulod sa kasulatan. Makabati na sila ng gitawag og impierno sumala sa gipadayag sa kasulatan. Nasayod sila nga naay bag-ong langit o bag-ong yuta tungod kay daghan na kayo ang nagwali karon naghupot aning kasulatan. Mo na nga daghang kay tawo nga nakasayod na. Pero dunay mga tawo nga dili lang gyud magtagad. Kay sumala sa kasulatan gipadayag man na siya. Mo na nga ang matag usa ka nato nara sa atong kaugalingon, buot ka bang mabulahan? Naa sa ato at tanan ang desisyon. Umo nang gisulti sa kasulatan nga gibutang sa imong atubangan tubig ug kalayo. Kabuta ug asa imong nagustuhan. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug kamatayon. Kabuta ug asa imong gustong kabuton. Gihatagan ta og libre nga paghukom. Libre nga desisyon, wala ta kanang gi-pressure og may sa Dios nga kinahanglan patumanon jud ka. Gitagaan ka naa sa tiliwala ang papilian matag tao. Kung buot kang maluwas ka.
Ang kaluwasan naa sa ato ang kaugalingon. Mao na gipadayag sa kasulatan. Mo na sama kanimo karon ikaw makabati. Sayangan ba nimo ang panahon nga gitanyag sa Dios kanato? Mo na mangutana ta sa atong kaugalingon. Ato bang sayangon nga doon na patay panahon kay ang tao nga buhi doon na pa may paglaom. Mo na gikinahanglan magasusi ta sa atong kaugalingon. Kay kaning mensahe sa maayong balita nga gisulat uban sa lamdagikan sa Dios. Tanang tao ang gipabati ani ang tanan kong mudawat dawaton sa Dios. Kay sumala sa gipadayag sa kasulatan dito sa ikaduhang Pedro. Kay nasayad magyud nga mobalik ang atong Ginoo. Mo nang nag-ingon ang kasulatan nga ang Ginoo dili maglangan sa iyang pagbalik. Sumala sa gihuna-huna sa uban. Mo na atong hunahon-naon og maayo. Kaya doon na may magbugal-bugal nga dili mo tuong mobalik. Ingon na siya. Mo na nga dili siya maglangan sa iyang pagbalik. Sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan nagpailob lang siya og maayo. Kay dili siya buot nga dunay mawala. Kung dunay usang mawala kun dili ang tanan makakabot sa paghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Kay buot sa Dios nga ang tanang tao, dili siya buot nga dunay mawala kun dili gusto sa Dios nga ang tanan makakabot paghinulsol. Mao na gikinahanglan nagpaabot ang Dios kanato ana. Mo na dako kayong kaygayonan. Mo na sama kaninyo nga nakabati. Mo nang gikinahanglan yun nga musyerta ngadto sa atong isigkatao, sa atong mga kaila parinti ginikanan igsuon o sa tanan natong kaila. Para mapukaw ang ilang salabutan, makita nila ni kining mga mensahe, makita nila ni kaning akong programa, makita nila dito kung unsa ang gitudlo sa kasulatan. Kay mao kini ang atong paglaom. Gipadayag diri ang tanan. Ang tanan nga makatuman gipadayag ug unsa ang kapuy-an. Ug ang dili pud mutuman gipadayag pud og asa mabutang. Mo na nga wala ta sa Dios kanang murag gigunitan kundi gitagaan ta og husto nga pamaagi aron makapili ta. Kay ang tinuod kitang tanang tao gitagaan ta sa Dios og sa labutan aron makaila ta og unsay maayo og daotan. Gitagaan ta og dila igtitilaw para makatagamdam ta sa maayo o dili maayo. Ingon ana ang gibuhat sa Dios sa tao. Mo nga pag-abot sa panahon, kung mahimo nga dili ka makatuman, nasayon naman ka ug asa mabutang. Magantos ng ikaduhang kamatayon nga walay katapusan. Ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre. Mo na itambog ang tao dito. Mo na ikinahanglan nga ang ato ang kaugalingon atong desisyonan. Ang atong kaugalingon atong susihon. Atong kaugalingon atong pangutanon mismo. Buot ba ko maluwas? Kay kita mo magbuhat sa atong kaluwasan o kita ra po magbuhat sa atong silot. Kung magdumili ta mao na siya mahitabo. Kay mao ni gisulti sa kasulatan kining importante gyud ta nga mamati. Mamati kita aning mensahe nga gikan sa Dios. Gisangyaw sa iyang mga sinugo. Ug mo ni ang atong mabasa. Nga kinahanglan ta mamati kay kun dili ta mamati wala gitay mahimo sa atong kaugalingon. Ug mo ni ang atong mabasa diri sa Hebreo
sa Hebreo 12, Hebreo 12:25. Mao ni ang gikinahanglan, gipahinumdom sa tao ug paminawa ang gisulti sa kasulatan. Hinumduman nato ang kasulatan tinuod gini siya. Ug ang gisultian ni dili gini mapakyas. Kay ang Ginoo nagasulti. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang akong gipamulong dili gayud mapakyas. Ug mo nito mabasa sa Hebreo 12:25. Mo ni nga atong mabasa. Busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Balikon ako. Busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Kadtong wala maminaw sa maayong balita. Kadtong nagdumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikoy nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag-usab dili lamang ang yuta kundi ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon o kuhaon o aron kadto lamang dili mauyog mauray magpadili. Mao ni siya gipasabot sa kasulatan. Padayon ta sa 28. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita o gingharian nga dili gayon matayog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. Kay ang atong Dios sama sa kalayo nga musunog gayon. Mao nang may tabo sa tao. Mo na nga ayo siki ang panahon sama kanimo nga ikaw nakabati. Ayaw usiki ang panahon. Kay kini mao na ang imong kaluwasan. Pag makadungog ka sa pulong sa Dios, kinahanglan mutuman ka dito magtuki ka na. Pag doon na kay pagtuo, makaton ka na. Dili ikaw mo ay maglihok. Kung dili tan-awon lang sa Dios kung doon na kay pagtuo. Mao na kung doon ay pagtuo, ikaw tao dili na ka maglihok. Ang Dios na mo ay maglihok diya sa sulod sa iyang katawhan. Kung mo na walay nasayod kung kinsa ang katawhan sa Dios. Kay pinaagi sa pagpamati ug pagtuo sa maayong balita, mao to patikan ta sa Dios. Pinaagi sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. O sa tanang magtotoo, nagpuyo ang Diyos pinaagi sa iyang Espiritu. Kung mao na nga ang Diyos nga naa sa sulod sa tao, siya na mao'y magbuhat, maglihok sa pagtuman sa iyang kamubuton, kitang tao makabuhat yun. Makabuhat kita. Kay dili man kita na mao'y magdala sa atong kaugalingon, kundi ang Espiritu Santo. Ano ginong minanduan sa Espiritu Santo? Magunaw na ta nga sayon, libog na. Pero gitudlo tanan dre nga kinahanglan na mangayo og kaalam. Muna pag naana kay matinud anong kasing-kasing ang Dios nagtan-aw sa imong kasing-kasing. Nagsusi sa atong unahuna og kasing-kasing na sayod ang Dios ana. Muna kung mutuman tang tanan diri sa kasulatan. Walay tao nga tagagawas nga nakaila o nasayod sa mga tao nga iya sa Dios.
Mo na dako kayo kalainan. Ang katawhan sa Dios ug ang tao nga iya sa kalibutan. Kay ang pagpanulti sa iya sa kalibutan, mga kalibutanon man ang kanunay hisgutan. Ingon ana ang kalainan. Samtang ang mga katawhan sa Dios, mga tao nga espirituhanon, maghisgot kanunay sa mga butang nga espirituhanon. Dili na sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi ang Dios nga naa sa sulod niya, moto ang naglihok. Gamiton ang atong lawas alang sa matarong nga katuyuan. Mo na matuman na nato na siya na natay pating nga Espiritu Santo, mao nang gapasidaan. Og ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga naa kaninyo. Kay mao ka na ang patik kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Kita kay nato nga ang katong naipatik mao toy ilanan sa katawhan sa Dios nga luwason gyud siya. Mao nga may panahon pa ang tao, samtang may kinabuhi pa ang tao, doon na pa'y paglaom. Sama sa akong gisulti, sa nauna nga mga gisulti nako nga maghiskot ta og kalibutanon. Kaning panghunahuna sa kalibutanon nga mga pangandoy sa kalibutanon nga mga butang, mga material nga mga butang. Maningkamot og mayo ang tao para makabot na siya. Unya, makigbisog. Mao na madungog nato ng panultihon. Nga mintras may kinabuhi pa, doon na pa'y paglaom ang tao nga mo sinso. Ingon na ang naisip sa kalibutanon. Mao na ako mabati. Pero sa espirituhanon nga mga butang, ang pasabot sa gisulti nga ang tao nga buhi doon na pa'y paglaom. Ang tao nga buhi sa espirituhanon nga pamaagi, aduna pa'y paglaom nga makakabot sa paghinulsol o masayod sa kamaturan. Muna, doon na pa'y paglaom nga ikaw buhi, bisan idara na ta. Kaya wala gipili ang edad sa pagkabuot ani. Bisan og taas ng atong edad. Basta mamati ta og mutuman. Walay edad nga gilimitar ana kundili ang tanan dawaton sa Dios katong nangita kaniya. Mao na nga sa ato ang pagkinabuhi nga mususi ta sa kasulatan. Dili na kinahanglan mo adto ka pa sa gawas. Muduol ka pa og tao aron magpatambag o magpatudlo ani. Dili tao ang magtudlo kanato. Ining kasulatan mao ni Espiritu Santo mao ni magtudlo kanato. Mao na nga sama sa akong giingon. Kung magbasa ka sa kasulatan, kung doon na kay dili mo masabtan. Hangyo sa Dios, pangayo og kaalam. Pangayo ang matinud-anon og kinasing-kasing. Kay dili gyud ta pakyason kay ang Dios maluluyon man ug mangintagon sa tanan. Pero kinahanglan walay pagduha-duha. Kaya may tabo manggod sa tao sama aning katong sumbingay mahitungod sa binhi. Nga daghang kay mga tao nga mamati nga ibaliwala lang siya. Nya una-una nga mauna ni tama na mauna siya. Hangtod mawala sa huna-huna. Mao to ang kahulugan katong naa mahulog sa agianan. Sa pagsabot sa binhi, sama sa binhi nga nahulog sa agianan. Ang tao nga mao na ang mensahe. Ang tao nga walay pagtuwa makasabot, dili sila kasabot. O panukaon sa mga langgam, o adtuon sa yawa, o kuhaon ang binhi nga napugas sa ilang kasing-kasing. Mao nay buhat o panlimbong sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Mao na nga sa atong pagkinabuhi, sa atong pagpangalagad
nga maghunahuna ta nga lig-on ka ita pinaagi lang sa atong kaugalingong pagtuo nga wala kay basihan sumala sa kasulatan ug dili ginato ipasukad sa kasulatan pakyas kita sa maong pagtuo. Mao na likayan ang pagpamati sa dili binuang nga panaglantugi. Likayan ang binuang nga paglantugi kay makapasalaag na sa Dios ngadto sa tao. Kay sama anang lantugi nga akong nabati. Unya gamito na nilang moy kanang sa buhat nga si Apostol Pablo nakiglantugi. Mao nang makiglantugi pud sila sige lantugi. Mao na akong giingon. Susiha sa kasulatan na ana sa buhat. Kung unsa ang gipakiglantugian ni Apostol Pablo. Nakiglantugi ba siya nga siya mo'y tinuod, sila ang tinukod? Dili na mao. Nakiglantugi siya bahin sa maayong balita nga gipamatud-an niya nga si Jesucristo gipadala sa Dios mao ang Mesiyas nga mao'y magluwas sa kalibutan. Mao na ang iyang gipakiglantugian o gipailan niya ang Dios ngadto sa mga tao nga natubang niya gipakiglantugi. Wala siya magpresentar nga kami ang tinuod, kami ang tinukod. Sumala sa ato makita kanang mga lantugi aning kalibutana. Dako kayo og kalainan. Unya ato makita aning kalibutana nagpalabonay lang sa garbo. Ingon ana ang nahitabo. Mo ngano nga bulahan ang tao nga mobasa kay makakaton man ka masayod man ka sa kamatuoran. Ug makalikay ka. Sama ka nako nakaatubang ko. Moro na ko gisulti nga nakiglantugi ang mga sinugo sa Dios pinasikad mo gyud sa kasulatan. Unya dunay mga argumento nga daghan na kaayo nga mao bisag unsa na lang pero dili gina magamit atubangan sa Dios, dili na mo saril. Ginigid ang kasulatan. Mao ra isulti nga si Kristo gipadala aron pagluwas sa tao. Dito sa cross giwala niya tanan atong mga sala. Kay kita kaniadto sama sa mga karnero nga nasalaag apan karon gidala pagbalik ngadto kaniya. Nga diin mo'y tig-atiman sa atong mga kalag. Kining mensahe mo ni tig-atiman sa atong kalag. Nga sama kung mapuyo na ni sa atong kasing-kasing ug unahuna makaatubang ta og mga tawo nga kalibutanon. Kining mensahe nga atong mabasa, atong nadungog. Mupuyo ni sa atong kasing-kasing ug mao na ni mag-guide, mag-aga kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mo na nga ang tao walay mahimo. Wala tay mahimo kun dili gyud ta mag-usisa sa atong kaugalingon. Nga magunahuna lang ta nga naatay pagtuo nga bunga sa atong hunahuna. Sa tinuod, sama karon makita man na nato. Pero ang tao lang dili pa kakasabot sa hingpit. Kung dili pa kagin makat-on og maayo sa kasulatan, kung dili pa maisakto og magulang ang imong pagtuo, mahingkod ang imong pagtuo. Unya matindanon pag naana na sa tao, mahuptan na nimo ang hingpit nga kinabuhi sa magtotoo. Dayag kayo sa imong hunahuna, makita nimo ang tanan nga dili nimo madungog o dili nimo makita kaniadto imo nang makita. Ingon ana ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Kitang tao mahimo lang makig-istorya tag tao kanang bunga lang sa kalibutanon nga pangisip mahimo na sayon lang kayo. Nga supako na to ang ilang gisulti. O pwede nga mo ang imo pong kauban musupak po siyang gisulti. Pwede na siya. Pero sa espirituhanong nga mga butang,
Atubangan sa Dios, wala tay kapangatarungan bisan unsa. Wala tay ka-question kundili ang ato lang kaugalyon pangutan-o nato. Nganong inana? Sama kanako kaniadto. Nganong man ang inana ako nakita, nganong inani man ako nakita. Moto, pag abot sa panahon nga nakabasa ko dito, ang tubag tanan kanang mga pangutana sa atong hunahuna na ang kasulatan mo imo padayag sa tanan. Dili na makuha ni bisan kinsa nga tao. Wala gyud makapadayag ana. Gamhanan kay ang Dios. Ug mo na gisulti sa kasulatan nga dili gyud matukib ang iyang tanan niyang gibuhat. Kung magunahuna ta nga naa tay hibalan, gamay ra kay tag nahibalan sumala sa ato ang. Kay ang kasulatan nagasulti man, gitagaan sa Dios ang tao og kaikag sa pagsusi sa tanang mahitabo sa kalibutan. Apan wa ta niya tagaig katagbawon og hingpit nga pagsabot sa tanan niyang gibuhat. Mao na nga dili gid nato matukib o makabuot bisag unsaon nato na siya. Dito lang ka sa hingpit nga pagpaubos masunod na. Bulahan ang miila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Dito makita nimo na mga gipadayag ana nga masabtan nimo nga dili gid nimo masabtan na sa kalibutanon nato nga pangunahuna. Mao na ang kamatuoran nga ngano nga ang kasulatan gigasan ni sa Dios alang sa tao. Mao na nga nagsulti gyud nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman. Mutuman nga mag-usisa. Mutuman ka nga magatuo. Mutuman ka sa tanan nga ipabuhat. Higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Mao na ang balaod sa gingharian. Kaya ang tao nga mahigugma sa iyang isikataw dili gyud makahimo og dautan. Mao na kung maghari ang gugma, dili wala gyud kagubot. Sa sulod sa panimalay kon ang tao maghari ang gugma sa matag usa. Dunay pagtahod sa iyang kaugalingon. Makabaton ka og kalinaw. Pero kung maghunahuna ta nga kita mo'y husto, pakyas kita. Maghunahuna ta kanunay nga kita husto. Mao po na sa ato ang pagbarog aning ining kasulatan. Kung doon na kay mga hunahuna nga gawa sa kasulatan unya moingon ka nga husto. Pakyas ka diha. Kaya hunahuna ang kinabuhi sa tagsatag sa katao naa sa kamot sa Dios. Kung mao na nga gipasabot dito, dunay usa ka sanglitanan kanang sa Roma no hindi nga nag-ingon dito. Kung mao kini, nganong pakasad-on man sa Dios ang tao? Kana mo na pangutana nga kalibutanon. Gihatag na nga prueba para ang tao makatunta sa husto. Kung ang nagsunod apan kinsa ka man nga makiglalis sa Dios. Aw ka lang. Makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon mo ako niini pagbuhat? Wala ba'y katungod ang magkukulon sa pagbuhat sa duha ka mata nga minasa nga lapok ngadto ang isa mahalon ug ang isa baraton. Muna nga naatanan sa kamot sa Dios. Muna ingon ana. Pero gisulti diha nga ang Dios nagpailob lang ingon ana ang gibuhat sa Dios. Apan nagpailob siya maayo sa mga tao nga iyang gikapungtan o gitakda nga laglagon. Doon naghihapoy mga lugway. Mo nagpailob siya. O mo nagipasabot dito na Apostol Pedro nga. Kaya dili siya buot. Mo naging nga kining sa ikaduhang Pedro mo nagiingon dire. Ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro 3. Muning atong mabasa. Ikaduhang Pedro 3. Kay nagasulti man ang kasulatan nga
Dili siya maglangan sa iyang pagbalik, sumala sa ginahuna sa uban. Apan nagpailob lang siya maayo, kay dili siya buot. Nga dunay mawala, usang mawala, kung dili ang tanan makakabuot sa paghinulsol o mubiya sa ilang mas sala. Ug mo ni gisulti ni Apostol Pedro gihapon diri. Sa 3:14 mo ning atong mabasa. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Mo na gihatagan og kahigayunan aron maluwas ang tao. Nagpailob lang siya maayo kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala kun dili ang tanan magkakabuot sa paghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Ingon ana, usa ka kahigayunan nga gihatag na sa Dios sa mga tao. Mo na nga dili nato usikan ang panahon nga mintras buhi pa ta. Sama kanimo karon nga ikaw makabati sa mensahe. O ngano nga mag-awhag yung ninyo nga i-share ninyo nga to sa uban. Tungod sa usa ka katuyuan aron pud sila masayod. Kaya mao ni kabubuton sa Dios nga ang tanang tao masayod. Kaya sa pagbuhat na to nga musirta nga to nila sa atong mga kailat sa tanan o nga matag usa ka nato daghan ang masayod. Ug sa ingon ana, sama kanimo ikaw nakabati ka, dako ka kayo gikatabang sa pagpakailap sa mensahe sa maayong balita. Kay makapaminaw man sila aning mao nga programa unya magdungog nila ang mensahe nga nagikan sa kasulatan nga mo'y magatudlo kanato o maghatod kanato sa kaluwasan. Muna dako na kayo og ikatabang ang imong pag-share. Nakatabang sa pagsangyaw sa maayong balita. Ingon ana ang gipasabot nga ngano nga gikinahanglan kita nga ug unsay atong nabati kinahanglan ibalita nato ngadto sa uban. Mo na inikatan-aw nila sa inani nga programa, makita nila tanan ang mabasahon nako nga mo'y magtudlo kanato. Magtudlo sa kamatuoran. Kini lang kasulatan. Ug dili na makita nga doon na pa'y mga pagpasabot o pagsaysay. Igo lang ni paminawon ang kasulatan. O sama kanimo nga kung ikaw doon na ka na interes, sa sulod sa imo panimalay ugwa kay kasulatan. Palit aning kasulatan barato ra man siya. Magbasa ka. Mo na pangayo agin sa Dios nga tagaan ka og kaalam. Dili gyud ka mapakyas sumala sa pahayag sa kasulatan. Sama nako. Mo na nga nagbaton ko og pagtuo. Mo na pag-abot mo sa panahon nga masama pud mo nako nga duna nay pagtuo. Mao po ni ang katungdanan mosulti pud ta sa kamatuoran. Ingon ana mga gimbuhaton sa Dios, gimbuhaton sa katawan sa Dios. Kita mga tinawag o mga pinili. Mao na din gisulti ni Apostol Pedro kining sa unang Pedro. Sa unang Pedro mo ni siya. Kitang tanan tao ani. Ikaw karon nga namati, kitang tanan. Muling atong mabasa o. Muling atong mabasa dire. Sa unang Pedro 2:9. Muning atong mabasa. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare ug ang mga balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios.
Mo na nga ang tanan ng mga tinawag o mga pinili, mo na gitawag og mga harianong pari. O dito sa gipadaya gitawag og gingarian sa mga pari, kay pari man ang translation ang nakabutang ani nga. Dito sa nag-una nga man translation aning sa nagikan sa original gid ani, saserdote ang gipasabot ani. Gingharian saserdote. Ug mo na si Kristo ang pangulo saserdote, pangulong saserdote, o pangulong pari sumala aning nagpadayag ani. Kay pari man ang nakabutang ani. Gihimong gingharian sa mga pari o si Kristo mo ay pangulong pari. Tanan. Mo na ang tanang tinawag, walay pangulong pari, si Kristo lang ang usap pangulong pari. Kay ang tanang nga tinawag, gitawag og harianong pari aron magsangyaw sa kahibulon buhat sa Dios. Mo na ang katawhan sa Dios nga mga tinawag og pinili. Magasulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Mo na nga nganong makasabot ka sa mga tao nga iya sa kalibutan. Makasabot ka kung makahupot na ka sa kamatuoran. No na hinumdumi. Gitawag sa kasulatan diha sa gipadayag mabasa diha nagihimo kamong mga pinili o gitawag og mangingharian sa mga pare. Ug mo ni aron magsangyaw gitawag kamo gikan sa kangitngit aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Unya si Kristo ang pangulong pare. Unsa ang pangulong pare? Kini mensahe. Mao ni ang mensahe nga nangulo nato. Unya mao ni magmando nato ug unsa ang atong nabasa diri mao ra po niya ang atong isulti. Mo nasama kanimo karon nakabati ka sa akong gibasa. Mao po ni sama ni inigbasa nimo. Wala lang inimong tuhuan dawaton nimo ni kinilang kasulatan. Barukay gina siya. Kay kung dili gani ta mutuman ani, hinumduman lang nato. Ang kasulatan walay makasaysay ani. Walay makasaysay pinagi sa gawali yung panabot kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti binanduan sa Espiritu Santo. Mao na nga dili gini masaysay sa tao. O dito sa sirat gipadayag dito nga wala siya maghatag sa igong gahom ni bisan kinsa aron pagsaysay sa kahibulong nga mga buhat sa Dios. Wala siya maghatag. Wala si tao nga gihatagan. Mo na nga ang katungdanan o gibuhaton ng sa katawhan sa Dios maminaw, tuhuan, o musulod ni sa hunahuna sa kasing-kasing sa tao, matuman ang kasulatan nga nagaingon. Magbuhat kog bag-ong kasabutan nga dili samas kaniadto. Ang kasabutan nga akong himuon mao kini. Isulat ko sa ilang butang ko sa ilang hunahuna ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug ako mahimong ilang Dios ug sila akong katawhan. Mao ni ang kasabutan karon sa espiritu, balaod sa espiritu. Mo na nga magpuyo ang espiritu pinaagi sa pagtuo. May patig nga Espiritu Santo pinaagi sa pagtuo. Kung musulod sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao, kung unsa gani ang sulod sa kasing-kasing, maupod ang mugawas sa barba. Mo na makaila ang matag-usa. Ang naghupot sa kamatuoran ang matag-usa makaila. Inig atubang sa tao, inig sulti. Makaila man nga, usara ka espiritu ang nagamando. Pero ang mga kalibutanon dili makaila. Mo na walay makalimod unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Natago walay bisan usa ka tawo nga tagagawas nga nasayod o nakaila sa katawhan sa Dios. Kay ang Dios sa gyud ang nakaila siyang katawhan. Kay nagpuyo man siya pinaagi sa iyang espiritu. Mao nay atong angayan nga tuhuan kay mauna ang tinuod. Mo na nga sama sa gihapon ako kanunay nga magauhag kaninyo nga basa gid mo sa kasulatan. Sama sa akong gikaingon nga mabalik-balik nako.
Kay kung mubasa ta sa kasulatan, daghan kay ta og mahibaluan nga dili gid nato madungog ni bisan kinsa nga tao. Mo na nganong nagsulti ko ana, kay mao na ang ako na discover. Mo na nga ngano dae nga higpit yun nga dili ta makadugang ani. Ngayo po ang gisulti sa Dios kay silutan kaniya og ipailagyan niya ang pagkabakakon. Ingon ana kahigpit. Kung mo nang mga tao nga magasulti nga wala diri gawas sa kasulatan, mao nang giingon nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka ng og sulti. Ingon ana, pero ang makasabot ana ang katawhan lang sa Dios. Mo sa akong giingon, ang ang mga kalibutanon dili gid sila kasabot ana. Ang ila lang mahimo mao lang ang pagbugal-bugal. Una siya may tabo. Og masinati unya na nimo kung mahuptan mo, pero garantisado ang gahom sa Dios. Dili gid ka mapukan. Garantisado. Wala gid makalingla kung ang tao mo barog ka dire. Kay gahom man ni dili man ni ordinaryo, sama sa giingon ni Apostol Pablo nga ang maayong balita nga among giwali dili pulos pulong lamang, kun dili gahom. Mao na nga kun masulod umupuyo na si kasing-kasing sa tao, wala di makapukan. Walay limbo nga makasulod. Ug mao nang giingon sa kasulatan nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay ang anak sa tao manalipod man kaniya, ug dili gyud makahimog dautan kaniya ang yawa. Kung sa may mahimo sa yawa, mao pagpanglibong. Ug mao nang gisulti laing bahin sa kasulatan nga giingon, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Tungod kay ang Dios iya namang amahan. Mao na ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Mo na nga isulti na po nako nga sama sa akong gisulti sa una nga duha ka bahin ang naa sa kalibutan, mga anak sa Dios o anak sa ilang amahan. Pero kanang mga anak sa ilang amahan, wa na sila masayod og kinsa ilang amahan. Pero ang mga anak sa Dios nakailas, nasayod sila. Tungod kay kini man ang kasulatan, mao'y nagpahayag sa mga anak sa Dios. Mo na dakong kalainan nga gikinahanglan makabuot nato na siya aron makabaton ta og paglaom. Ug dili nato na makuha sa tao, kung dili diri gyud na sa kasulatan. Unsa na oras diaman? Unsa man tong orasan ni pagsugod na? Mao na nga atong gikinahanglan nga pagkinabuhi nato aning kalibutan. Ang ato makita sa pagkinabuhi kalibutanon, pakigbisog, pagkabuot sa mga pangandoy sa kinabuhi. Og sa ako nakita ang kanang tanan ugat ana tungod sa kasina kay maibog man ta sa mga butang nga naa sa atong isig ka tawo. Muna pangandoy. Pero sa ako nakita sa kalibutan nga pangisip, ang Dios mo'y naghatag og pangisip. Sama nang giingon. Dili ang tanan kugihan masapian. Gisulti na sa kasulatan. Ug dili ang tanan nga hait og sa labutan makakita og maayong panginabuhi. Mao na nga sa una makita nako nga nganong pulos na ning kamot inana. Nakigbisog. Unya man makita nato nga mga ganang gitawag og inila mga bright. Pero problema lagi gihapon. Wala na matubag sa gawas nako nakita kundi ang kasulatan. Unya makita nato nga na may mga ngano man nga doon na may pobre. Ug dato, dunay naglisod og mayo. Tinuod yan, dunay maglisod og mayo kaysa among kinabuhi sa pamilya. Pobre kay may naglisod gyud sa among kinabuhi.
Wala, dili na matubag sa tanan. Pero pag abot sa panahon sa kasulatan, mo na nag-ingon ang kasulatan, ayaw binuangi ang tao nga nagkagidlay sa iyang pamisti. Kay magibuhat ang Dios sa atong panahon nga wala na mailinggati sa tao. Mo ni batasan na to, nagkagidlay ka ng tanaw na to, lisod kayo, pobre kayo, nagkagidlay sa pamisti. Mo nagisulti nga ayaw binuangi ang tao nga nagkagidlay sa iyang pamisti, kay may gibuhat ang Dios sa atong panahon nga wala maalinggati sa tao. Kung mo nagipadayag sa kasulatan, ang nagbiay-biay sa kabos, nag-insulto sa Dios nga siya mo'y nagbuhat kanila nga kabos. Kay ang Dios mo'y nagbuot sa tanan. Kung kinsay iyang himuong pobre, o kinsay iyang himuong dato, o kinsay ang iyang ibutang sa ubos, o kinsay ang ibutang sa taas. Mo na nga, kung ang tao makatuon ka sa kasulatan sa hingpit nga pagtuo, dito nimo makita ang imo pagkinabuhi nga ang tanan masabtan nimo ug kontento ka sa imo pagkinabuhi. Magtrabaho kang agaan, pero hinumdum niya ang giingon sa kasulatan nga gigarantiya. Dili mabalaka sa atong panginahanglan sa matag adlaw. Ayaw puni ang suliran sa matag adlaw kay doon na kini kaugalingong suliran. Mo na nga ako makita nga trabaho lang, yano lang, gaan lang. Una, panlabaw sa tanan, pahariya ang Dios ug pangita, pahariya ang Dios o paghariya ang Dios. Mo ni atong basahon sa Mateo. Muna nga ang tao makaton o makasabot. Muna nga tumasahon sa Mateo. Muna nga ngayon ginato ni siya nga masulod sa atong unahuna. Kay para dili na ta pulos pangagpas aning atong kinabuhi, pulos pangagpas. O muna nga atong mabasa sa size 30. Mateo 6. Muna ang itudlo sa kasulatan nga ngayon atong puhuan, dawaton, kung muna ang atong mabasa. Kaya kita muna atong pakigbisog, sama sa akong niingon ganina. Nga nagpuyo ta sa kalibutan, naningkamot, ug ambisyon para mo asenso. Pero mo na pagkahibalo na ko nga gibasa sa kasulatan nga dili ang tanan ugihan madato. O dili ang tanan nga hayit og salabutan makakita og maayong paginabuhi. Ug mo na nagaingon nga ayaw binuangi ang nakatawo nga nakagidlay si ambiste, kay ang Dios dunay gibuhat sa atong panahon nga wala mailinggati sa tao. Ug mo tong nagsulti ang kasulatan, ayaw biay-biaya ang kabos. Ang nagbiay-biay sa kabos, nag-insulto sa Dios nga mo'y nagbuhat kaniya. Mo na nga matudluan yun ang tao sa hingpit sa kasulatan. Ang atong mga pangandoy o paningkamot mo ni siya. Una, pagkaon atong ikinahanglan. O mo ni siya itong mabasa sa Mateo 6:31. Kung mo ni gipasabot to. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butang nga mo ay gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Mo ni sa akong kinabuhi kaniadto inani. Pangandoy gyud kukod. Walay lain niya ginahuna. Sa wala pa ko'y pagtuo inani. Mo ni gitinguha kanunay sa mga walay sa dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamon ining mga butanga. Nasayod ang Dios nga ginahanglan kay siya may nagbuhat sa tanang mga butang alang sa tao. Mo na nasayod siya nga gikinahanglan na. Ug mao ni sa 33. Apan dabaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Ug pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang
ihatag ra niya kaninyo. Muna sige nga dili na to. Sa 34 busa ayaw nakabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Iyon na ni makaton ang tao sa pagkinabuhi magtrabaho. Gaan sa una-una. Ug unsay abuton malipayon. Ingon ana ang padayag sa Dios ngadto sa mga tao. Kadtong maninguha pagkabot ani. Ug mo na nga sa akong gisulti, kanang mga bahina nga makabot sa tao nga mo ni gipasabot tanan nga imong makabot, dili na nimo makuha sa tao kun dili diri na sa espirituhan ng mga butang. Kay kining atong ipaminaw mo ni Espiritu Santo ni siya ug mao ni nagagarantiya nga ang iyang gipamulong dili gyud mapakyas. Mao na nga dili ta angaya magduha-duha. Gisatagan ta og isakto nga pamaagi nga kanunay ta naninguha para makakaon o makabiste. O gipasabot na nga kini mga butang nga mo gitinguha kanunay sa mga dili magtuto. O mahinumdum ko sa akong pagkinabuhi kaniadto inana. Pero sa 33 apan labaw sa tanan paharian ang Dios o pagkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. O ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw na po ni ang suliran sa sunod adlaw kay doon na kini kaugali ang suliran ang matag adlaw na ayaw po ni ang suliran sa matag adlaw. Mo na ka makato na ka gaan ang imong pagtrabaho. Ang imo lang mahuna-huna kanunay nga naa ang Dios sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Magtrabaho ka, magtan-aw ka ug unsay imong panginahanglan ug unsay gikinahanglan. Naa moabot sa imo nga dili na ka ng mga pangandoy sa kinabuhi nga makahimo nga makapamataas sa tao. Kaysa ako nakita ang tao nga mosinso mamapaytason ang tao. Magarbuso mo na ako nakita. Kay gani siguro og nahimo pa ko nga professional og nahimo taas pa ko kay balo. Unya nasapian ko. Paminaw na ko, dili siguro ko masayod aning maong kamaturan. Kaya wala naman kumikinahanglan na naman tanan ang akong gikinahanglan. Inana lang tingali. Sa akong hunahuna, murag maingon ana, nga dili gyud ko masayod aning kamatuoran nga ako nakita sa kasulatan. Kaya dili man di umang kay problema kay maglingaw-lingaw ka, lipay naman ka. Naningkamot ka na kanunay ang iyong panginahanglan. Kung mao na atong mahunahuna nga mao na lang ang atong Dios kung unsa ang mga butang nga makalipay nato. Mao na gisulti ko na nga kung nakabot pa nako ang akong mga pangandoy sa kinabuhi sa akong kabatanon, nakakabot kong propesyon o nahimo kong kwartahan. Paminaw nako dili gid ko makailas sa Dios. Magsangpit ko og Dios gikan sa akong pagkabata. Kay gituluan man ko nga kay balo nga naay Dios. Mo na akong nahimo magsangpit ko naay Dios. Pero wala ko masayod sa kamatuoran. Mo na nga daghan kay tawo kita tanan mo sangpit og Dios. Kay sumala sa akong gisulti kaniadto na matuto ko sa akong mga apuhan ginikanan sa akong amahan. Dito ko gikuha man ko nila nga wa pa ko'y buot. Dito ko nagmatkon og buot sa ilahang kamot. Ug nya mao na ilang gitudlo sa ko kanang magrosaryo. Inig alas 6 magluhod ko ana atubang anang mga tawo-tawo nga tan-aw na ko mga imat na kaig mga naong. Naidagko na po'y gagmay, naidagko gamay, naigagmay daghan kayo nya nay mga ngalan tus na mo ni. Nya nay papel pud nga larawan. Ikog atubang na rosaryo. Moto nagtuo ko og Dios. Gikan sa akong pagkabata tungod kay gisultihan man ko sa akong apuhan nga naay Dios. Moto nakaton ko ana pag abot sa panahon
nawala na to. Kay nabuwag na ko nila unya, wala na po, dugay naman to nga matay, nawala ko. Pero ang handumanan nga akong ang ilang gitudlo nako wala ko malimot. Nalimot ko anang gitawag og unsa ang rosaryo, pero wa ko malimot nga mao na ilang gitudlo sa ko nga nay Dios. Gitudloan ko ng rosaryo unya wa ko malimot nga nagatubang ko atong mga tawo-tawong giatubang nga mga imat kayo. Maanuusan man to kay ang balay sa una sulod na araman ang aso. Mo to mga imat kay nagatubang ko ato. Nya wala ko'y pagtuon na bata pa ko. Hangtod niabot ang panahon. Nakadungog ko nga kana dili uyon sa kaubuton sa Dios. Niabot ang panahon nga ako ang nagabasa. Monto dito na ko nakita, tuog ko. Kaya nakasukad naman ko daan sa akong pagkabata nga na ako'y pagtuog Diyos. Ug mo nang akong giskutan sa akong kinabuhi, doon na tayo mga pangandoy. Pangandoy nga makabot nga gusto makakabot og profesyon ako bata pa ko. Naingnon ko sa mga naagian akong mga maestra nga maestro. Paningkamot yun makahuman kag eskwela kay hayag kay imong ugma. Moto nangandoy ko ang mga butanga. Pero nakaingon ko pagbuot na po siguro sa Dios nga dili na ko na makabot. Kaya kung nakabot pa sama sa akong gisulti, kung nakabot pa na ko ang tanan akong gipangandoy sa kinabuhi, sa ako ang bana-bana, murag dili ko makaila sa Dios. O dili ko masayod aning maong kamaturan. Pinaagi aning kasulatan. Mao na nga, kanang giingon nga bulahan ang mubasa ug mamati. Masinati na nimo kung unsa kanindot ang Dios atong kinabuhi. Mao na ang kamaturan nga angay na tumahuptan. Gawas aning kasulatan wala nay lain. Mao na sama sa gihapon balikon ako pag-ingon. Sama kanimo nga ikaw nakabati karon. Mao na akong gihangyo nga i-share ninyo ngadto sa uban. Wala nay laing tumungan na. Para lang makatabang ta sa pagsangyo sa mensahe sa may balita aron masayod ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Mao na ang kabubuton sa Dios, gabuot sa Dios nga ang tanang tao masayod. Mao na sa pagbuhat nimo ana nga makashare ka na ngadto sa iyong mga kailag ang matag-usa nato karon namati. Daghan na pud kaayo ang makabati sa pulong sa Dios. Ug mao na mabati nila nga basa gid mo sa kasulatan. Kinahanglan gyud nga mobasa. Mao na mayo gud paminaw anang tanan diha kanang naghupot og kasulatan. Paminaw kanang ilang gibasa kay mao na ang tinuod. Pero pag human lagbasa nga naa sa resulti ay na naghatagig dili kay wala na naikwenta. Walay laing importante ang nasulat lang. Tuhuan nimo ang tanan gipaminaw nimo. Mo ni ingon, mulahan ang mobasa ug ang mamati. Basta mutuman sa nisulat. Ang imo pamation kadtong gibasa nga nasulat. Unya tinguha ang pagtuman. Katong gisulti na nga wala na sa kasulatan. Ayan na to paminawa kay mao na to ang patipas nimo. Nga imbes na minaw ka sa kamatuoran, kadto mo itabon kanang ilang gipanulti nga sukwahi na sa kasulatan. Mo na tinuod na siya akong gisulti. Kaya mao man ang gipadayag sa kasulatan, sumala sa atong basa o sumala sa ako ang nasinati. Mao nang ang tao nga ang imong katubang nga gusto kang ganayon sa gawas dili gid ka madala. Perfect yung garantisado. Og dili lang kukutob ako manghinaot nga kamong tanan nga nakabati. Gikahinangop ninyo ang mga mensahe karon nga akong gibasa o kanang gipanulti nako daghan kayo nga naa sa kasulatan. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing sa nakabati ani kay sama sa akong giingon. Kini mo ay magaamping kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kini mo magagabay magtultol nato kanunay sa matag adlaw. Ug ang Dios maghari unta kanatong tanan sa kanunay aron mabatunan nato ang kalinaw.
magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, hinumdumi ang kasulatan nga nagasulti, ayaw tuuhi ang tanang nagpatuong ang espiritu ana kanila kun dili usisa. Kung ang espiritu nga naa kanila iya bagayod sa Dios, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Nagsugo nga usisa, hinumdumi bulahan ang namati basta mutuman sa naisulat. Ug dili lang kukutog pinhigala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kaniya og may gabi kanatong tanan. O sa sunod na pud gabi makita na pud kunyo sa Facebook.